Hello guys, good morning. Madung adlaw ni jong tanan. Karon day guys, dami sa menteryo kain manuaw mi sa muduaw mi sa papa ni Lester. Sa lulo ni Lexian. Des Lexian dia. Hi kabe. Doon ako sa mga kaparantihan. Tapos Lula Beach guys, naguna na. Paspas mo na wala ka, baka managuan. Murag insala. Mula isa tayo akong ingada na nakalipat ko da. Pat mula po ang abuyog na abuyog. Dali abot. Maadyo ka, mo adyo si Jasmine. Nabis, bro na. Ano mi guys? Oh, may tubig ya. Saan pula? Kali? Ato. Adilo Bernades. Correct. Junior Papo, ang papa ni Adilo Bernades, lolo ni Lexian. Papa ni Lexi, Alister. Adilo Junior Papa. Inabe lolo. Madung buntag lolo. May buntag lo. Karon pa mi nakaanhelo sukad ning uli migbuhulo. Karon pa na. Yun o. Oh, no. Gabi. Nakadike ah. Nakadike. Kana ay dyan. Oh, ay mga tubig lang na yan. Pwede tubig po. Dito ang nakaaguhan natin yan. Ito po, kapag manila, nalos na ang payag ni Manong. Ha? Agad ayuhan nila. Nalos na ang payag ni Manong. Bungog. Natin ito. Ang sagbot. Igumani po to. Kaya pali na nga. Adilo Bernades. Manong tito mo. Napay kadila. Dana. Sampot. Ipapatito. Dana Manong. Cool. Daig na. Manong na. Dana. Asa mo la, Dara? Kailangan nila ito ng bilhin. Pa mo mapintawi ko ang kakuha budget. Sunod na sunod. Nakalugar. Nagpintaw ka mayroon dito lumot. Ang payong nabian niya sa Bye. awak mo kada. Mga kadal lagi. Ngit-ngit ang palibutan. Si Kuan doon manang unay manang isa. Sigarilyo dito. Mungba na lang. Sige na yun. Sobra paghubak ito tinabako. So mag-abot ang ginawala tabako. Sige. Gigasahag tabako na. Sa hagatan sa sila. Papaw si Juan Lolo. Lolo nuna be. Motor dita. Uli na kukuno yung Lexian. Adto na may call. Kami sunod na padadlaw. Oh, sunod buwan. Luaw mo na ni. Babay ka na. Babaylo, ina, babaylo, duha ka lulo. Duha ka lulo Manila. Lolo adi lo tiguwa, ug lulo pud batanon. Ba? Teragi asan lagi? Tara. Tabi. Pwede mo na siya. Oo, manabi naman yun. Tabi. Agimi. Tanong pa. Lo. Ginagod ni.
sunod adlaw yung uwan duaw pohon. Aso na mo, alam mo napay kamay. Ikwas baby o na ha. Mga bata eh. Dali. Dali bi. Ato papa. Tiil. Dali. Kamu na. Mana kaya? Gari niya kay na arabe mo kuan niya. Pasuhin na pag mo kuan. Imo pong tiil bi. Tiil dun to. Uy, masunog. Sunog yung sinilas. Ikaw ya. Sige palistin. Sampot. Sapot ikaw, aso ka na. Kanay, tabon na kayo na. Siga, Sige na. tabon siya. Uli nami guys. Uli nami guys. Pumuli na guys, pumuli na. Igor man ito, aw. Sir, ano sabi? Salamat. Nagmangga oy. Jari ka man ni jate. Pisaging. Guys, da sila tiribersog sila imbohol dari hagna nang laag sila. Sila rang duha sindang dit-dit. Ay! Sindang dit-dit silang duha guys. Sana all. Kita mangilaw ni guys, magluto mig hinalang bisayang manok. Tugbang ako, mi. Kuan bata pa. Dugayan. Gwapa man lagi ginautan la. Dugay dito daghang po. Ando po katigo galangan-langan ko pati na. Isa makakapa kuan Ricardo Dito taas, dugay maskurina. grabe arang ka go pag kinauta be Iko hoy discount ta. Kasi mong gipagwapahan la. Enjoy. Bayoan ra 20 raw. Sinta. Halang-halang na manok bisaya niluto nila yung bohong. Nami kadyo guys. Ang ano pa na hilag kan? Panapid. Sarang na luto. Sabaw na ha, burag kuan. Baby mo good. Baka na gamay ra. kari dugo da Sakto na. maupuan Puro mang kalamay ag dugo sa manok. Bukaw-bukaw na. Di ba ka na gamay ra? Okay ra. Sakto ra. Tira na, sakto na. Magluto ko og popcorn. Among dad is dagat guys, mga ligo mi. Unang ha, Allah! Namilit mas takab. Burtuloy maning ko ana ni mo pilit man. Palabig asin oy kay diabetes ta. Diabetes. Aning ga nang jabo na nuuning haraga ni.
Awe. Diri, kari una ha. Guys, unang ahaon pala guys. Unang burot. Asuha, Mariano abtan kada nagsiyam-siyam. Siya pa ka makahaon. Ngana. Uy, to ana na jabuna. Ato ko ano? Mudagan mo. Musibog mo pug ka. Sibog nga. Ano man? Ato ka sibog. Yan ato. Ako rin yung adjust. Guys! Tiya, grabe daghana ka mong pagkaan guys. Sama naman ninood to pero dapat gapoy daghang pagkaan. Hani man sa magaw man eh. Dahil nagkukatawa na stirik na ka dit-dit sila slimbuhulog mo rin. So, lami pag-smile eh. Sir! Shout out sa Stefan. Shout out, Limbohol Vlog. Kayo tiyo, magdigtanaw, nagabot na dali. Mag-heart pa siya. Ano doon na... Dahil amang sugbaan guys. Kuan eh. Bisaya manok. Bisaya nga manok. Gadapay kuan. Dapay tiil sa baksan. Tiil sa manok bitaw guys. Puro manok. Manimaho mi daning iti karo ka dyan. Og dapay pinaypay. Og nilulabits pa nga naman. Ang gibutang nga man ninjog. Sweeties ninjog. Pinaypay. Tapos kali makunang. Sa ka bakit? Dapay ko ana. Isa ka bakit nga makdo. Sana all. Mura mag-gaan. Isa dapay popcorn guys. Galuto mi kay magdatis dagat. Dapay luy Pero Bombay. Dapay Bombay. Dapay ice. Kompleto na. Hamagasin. Ada pag amang kuan guys Hinalang pa mi. Hinalang pod mi. Lami ka hinalang ni Limbuhol. Ay! Arag ba nina? Tugkang taghubag-hubag ni muliksian. Hani mo na, baksan day ka jud. As. Grabe at nihandik mo. Pura ka house. Mo pagi-pagi nga nagbaksan. Uy, ginuupo inahan sa kanunay panabang. Para ang ganda banakon. Ikaduhang haon. Siya ro di ma. Busog na yung popcorn. Dala guys, kilaw na guys. With pipino. Dapay bat guys da. Haningan da ni. Ano ka nambi? Haningan lagi da ni. Bugat man lagi. Bugat man, daghan biti unod kay bugat man. Swaki. Buslot man. Swaki nga. Suwaki, hani mo puning ning bakad. Wala. Litib. Litob. Dararit aning bakad darit. Di na mau. Ano sa? Hani di mo. Kani na. Hani mo puning murag paypay. Hani man eh. Nabre unod. Ana di ka jud. Dara guys, bangsi. Hani man ning cellphone na yung tukar na pud. Be, ya sa kukusil ba ang bakar be? Kamatis. Kani. Kani ay. Kuyag among taparan guys kay kanang kuan sa kadyan. Nga na be. Bugsay. Say. Kaingan siguro wa ko kay bawo ka ni haningan diha. Bugsay na. Ano po abo raw mi? Tanawag bat. Naglihok pa. Hala. Dagan bitis yun. Duga. Duga. Punuron. Mangilaw ta guys, mangilaw ta. Ano may mga lainon? Gipisa man ni sud. Anong yelo may kuhan? Unod. Unuron lagi direct. Nuro na. Ano Para man lagi alimatok. Tagam kinilaw guys. Awa guys, ang gibuak haningan na ning kinasa na. Litob. Wow. Ug tamilok. Bana. Oh, may tamilok sa dagat limo. Kana. Kanira. Di mo kung kuanda na. Litop. Di mo kung kuanda ya. Kanira. Di ko mo. Imo lang man kay ang litop. Namay murag tupulapok. Ako dito ka lang. Oh, lutuon mo ni. Kilawan mo na. Hindi pa nagalaw mo. Ang angar po na lutuon ka buok. Di maras kaldiro. Oh, imo lang man. Nay, suka ni. Wa pa. Nandiara. Ate mo ga sini kay paret naman na. Diabetes ka diha. Tara. Ini hero itu. Paano item? Nagimok-kimok ka pa sa bisag patay no. No. Ay simpered. Dami malapad. Kanang bat ko nula. Kanang dugas tamilok.
Magbuntaw ka po tagkahoy dani, na pa yung mga sulod. Ang manibat. Mga anta guys, da mga ano me. Atong ba diri. Day popcorn, day kinilang bangsi, dapat tiil sa manok o manggang biyabas. Ah, manggang biyabas, manggang saging. Puri-puri ni mo, lamdag man. Mga anta guys. Tama ngaon. Ano guys, Malaret. Bi popcorn bi. Yeah. Grabing suka mo ra pag uwil. Ano ba nung ko na? Tutupod. Ha? Malagi na ija bawahan yung sipuna mo. Git-git mo lang dagman. Ah, ganyan ko no. Char! Nawa! Wari ko lagi. Lingit na. Mura mo na si Stids. Uy, oo. Kapot. Inog-inog. No. Lingit mo na. Git lagi bawo na. Luto na yung mga bakod. Naan ba bakod? Nga na lang sa bye-bye. Sige. Lumusara ko na yung silpunan eh. Pepsi. Mahal gamay. Kurang mo ay bida Pepsi. Baka naman. Lamdag dito ay, lamdag Nga dito ay. tong ngaon. Lamdag pa po yung ngit-ngit. Huwag pakag ng silpunan eh. Wala. Diba ha? Lapis diri. Popcorn. Bu. Huy. Tawa mo dani, anong nama mo dani mga iruwa mo. Mura po mo lagi pante, hawa mo diha. Bu. Sabi ni mo. Sani kuwang. Kinilaw na ba kayo guys?